Society USA rata hangtod sa hangtod. Sa dalan sa kinabuhi, dagan kag makita mga pagsulay nga usahay makapaluya. Pero kung kuyog ta, walay lisod kaayo kayang panaghiusa. Kusog na to tinuo, mura giro nga matino danon sayang kaoban. Di biyaan bisan, unsa pa ang kahimtang sa kalipayog kasakit, magkuyog gihapon. Tug society, pamilya na to karon. Kung maluya ka, naara ko diri, magtinabang nga ita, di ka mag-inusarag yun diri. Tug society, usara ta tanan, sa kalibutan nga usahay walay kasiguruhan. Magkahiusa puno sa positibo nga pagbati, para siyempre di gyud magbulag diri. Tug society, kusog sa panaghiusa, sa matag adlaw kalipay ang among dala. Isa na sa pa, basta kuyog tatanan, hangtod sa hangtod walay biyaan. Sa matag pahiyom, akong makita ninyo ang tinuod nga kahulugan sa pamilya na to. Dili lang dugo ang nagdugtong na to, kundi ang kasing-kasing nga tinuod og lig-on. Kung adunay mohilak atong lipayon, kung adunay mapandol atong taban, kayang gugma na to walay sukod. Tug society, dili gud maputol. Sa matag lakang magkuyog gihapon, sa kalipay og kasakit padayon. Tug society, usara ta tanan, sa kalibutan nga usahay walay kasiguruhan. Magkahiusa puno sa positibo nga pagbati, para siyempre di gyud magbulag diri. Bisan magbagyo pa, di ta matarog, kayang pundasyon na to lig-on kaayo. Sa paglamumugog mga walay kahumanan, Tug society among panumpa karon. Tug society, hangtod sa kahangturan, magkahiusa ta sa tanang higayon. Sa positibo nga kinabuhi ato